Hi guys, good morning. Welcome back again to our radio vlog. So ano yata usab guys sa laing yugto ning aton dra mga pamilyang kalandrakas. Anyway ato mga kalagang bungoton mo sunod pud ani nga drama. After this mga mga pamilyang kalandrakas nang libog ko. Okay, this drama will be the pamilyang kalandrakas. Then the next one is mga kalagang bungoton. So as of now, magbasa sa taas guys sa mga pa-shoutout ninyo. So mga di gusto mamati niya itong pa-shoutout, you may just forward the video kung asa nag-start ang atong drama nga pamilyang kalandrakas. So as of now, magbasa sa ta. And make sure po na nakasubscribe mo and hit the bell para every time na natin upload sa atong YouTube studio, matagaan mo notification na gikan sa mamua kay duhaming uploader. Si Ante. Kaduha ni Papa. And sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below para mabasa na to na inig pa-intro sa laing drama, no? Sa ilang laing sugilanon. And guys, weather check muna tayo, guys. So, nandito ang weather, no? Init. So, unya, guys. Alas time check, alas 8 pa. Mapay pag alas 8, 8:17 in the morning. So, mga alas 10, sakit kang init, guys. Sakit kayo. Sakit kayo. Pero nung tag maluto or kakon ka na magluto kag kuan pinirito nga nakadira kahoy yung gikuan sakit king init ingana kainita. Maski pag alas 3 o alas 4 sakit gyapon kay init man no. Labi na pag naka sa kwarto ako jud guys, nara jud ko din sa kwarto kay magkuan man ko. Naram din sa kwarto so po sa gawas. Wag man sa po sa gawas. Nang ako mga friend diri ato sa Davao City, Katiil, tuag Manila, tuag Mangagoy, and tuag San Jose, napod sa Tikulot ng bata. So, ako na rin sa balay. So, most of the time, na rin ko sa kwarto. So, mato nga, init ka sa kwarto. Promise. Okay, so, magbasa sa ta guys, o mag-shoutout sa inyong mga comments. The first commenter, anyway, this is the latest commenters. So, paano ko pambasa ang atong mga oldest one. Okay, the first commenter na atong basahon si Ma'am Michelle Ritiza Ma'am Michelle Ritiza Wenceslao. Dito nag-comment sa to ang the grand finale of Anak nga naman. So again, the drama guys, na siya laktaw tugod ka nagbakasyon tagito sa San Jose, kakauli lang na ako isang adlaw. So mo nga wata ka-upload for so many days. Almost 1 week ko i-upload. Atod pa niya nga kap man uy bitin kaayo bitin jud manang si ko under ni lakas na siya nakasayod nga magsonde sila ni Arnel nga matud pa niya hapit jud kuno niya papatay or mapusilan si Arnel katong nagawi-away sila guys pero si Arnel nakapusil jud sa kamot pero gani ha headshot kanang kuan gyud siya guys nakamot jud gani kay naigo niya yung kamot kung wala nako maigaan po siguro ni si Arnel. The next commenter will be Phil Cardeser. And gito gihapon nag-comment. Actually, most of our commenter is nag-comment sa anak na naman. That is our latest upload. Kagabi pa na ito na-upload. Matut pa niya, okay, salamat ma'am. Wisa pa yan, Phil Cardeser. Again guys, ang puli sa itong drama nga anak na naman, mao ang gugma ni mama. So, lindot po na siya paminawan, labi na sa mga inahan. Bagay na sa inyo ha. Lindot na siya paminawan. Okay, the next commenter will be Josephine Serato. 10 hours ago, and gito nag-comment. Gyapon sa anak nga naman. Next commenter, the same commenter lang gyapon si Josephine. Matod pa niya. Nice ending, bisan daghan og mga kuwang na mga eksena. Tagay ko lang tuod kay nagbakasyon ta guys. So, gito apod sa mga gituan guys, wajik ka signal gani na wifi guys pero hinay kaayo tungod ba kay bukid ta kay ni island mo siguro sa Karason so hinay kay signal gito so mo gipuy-an sila ikson sa akong lolo nasa late wifi pero hinay kay guys kay daghan kay nag-connect kay nag-reunion bigito so isa ka reunion nan nag-connect gito sa kana hinay kaayo so okay panahon gito na mag-edit kay lisod nga mag-edit gito na ta sa balay. Ito na din lang ko ni Bawi pag uli. Next commenter, si Ma'am Sheila Sanchez. And 10 hours ago, and dito nag-comment sa drama nga. Anak ka naman, sumali pag uli ni Papa, bana kayo.
Okay, ambot niya. Matod pa niya, wala may lami imong upload sa mga drama nga anak na naman. Proman laktaw. So, katong second and the first and second drama. So, continue siya. Pero pagka ending guys, nilaktaw siya kay nagbakasyon ko ma'am. So, lisod kayo mag-upload dito ang Ma'am Sheila Sanchez. Maganingan ko sa atong pa-intro sa drama nga anak ka naman. Na ikaw pasensya kay laktaw dyan atong drama. Kungod kayo nagbakasyon ko dito sa San Jose. Sa moto. Next commenter, si Ma'am Dads Vasquez. Hi Ma'am Dads Vasquez. Mega love shoutout to you. Kamusta na ma'am? Almost 1 week ko upload. Ayan, matod pa niya. Gito po nag-comment sa anak nga naman. Matod pa niya. Dagang salamat Radio Vlog sa anak nga naman. The finale. And salamat usab sa atong writer nga si Madam Generica Bidad og sa tanang staff sa RMMDYHP drama. God bless us all. God bless po. Thank you so much Ma'am Dads Vasquez. Mega love shout out to you. Next commenter si Ma'am Lazedo. Hi Ma'am Lazedo. Ang gito po nag-comment sa drama nga anak ka naman. Actually, nag-premiere pa lang ni siya guys. Nag-comment na siya. Thank you, Ma'am Lazado. Si Ma'am Lazado din po ata itong nag-comment dito sa premiere na to. Pero wala na ako nabasa. Ay, nabasa na ako pero wala ako na screenshot. So, din ako mabasa din niya. Tungod kay man siya na kuan guys. Wala ko nang dito file. Pag sa premiere guys, kailangan pa dyan kumudo para makita na akong mga comments. So, make sure po na dito na lang sa comment down below para mantaga ako notify o ako nang mabasa. Okay, matod pa ni Ma'am Lazado na thank you gapal kay gahulot yun ko ani nga drama. Excited kay ko sumpay og ending. Ayan, Ma'am Lazado, pasensya na kay putulotan siya manan. Kay nagbakasyon ko, so ako ka-edit gito Hinay king signal ma'am. Naga-download ako pero hinay, hindi lisod kayo mag-record guys. And basta may ginapod mo noisy kay no, dagan kay motor, dagan kay mga kuhan panha. And wa putay saktong kanito wa tay saktong kanang wa tay saktong kanang area or kanang kuan na mag-edit. Okay, matod pa niya nga indot ko nang kuan nag-ihawat siya sa ending. Next commenter si Rogie Makalam. And ito nag-comment kapon sa anak nga naman. Matod pa niya taga ikinabuhi imong tingog kay murag dry imong tingog. O kato siya na time Rogie Makalam paus ko kay naga-concert ako. Anyway, paus ko to na siya na time hindi ka po ko. So ako lang gyapong gibot ang tanan para maka-upload ko. So pasensya na kung medyo saywa ko iga na or ko iga na akong tingog paus. Anyway, nagpalit na po ko guys o mga sounds effect para po damas nindot ang atong pa-intro pa-outro. And sa the other commenters, so dapat na ito basta kita sa atong pa-intro. Ano na guys, ang laing sumpay ng atong drama nga, Pamilyang Kalandrakas. Just keep on listening po. Apa, murag nagsisilos man ka, Mari? Hoy, gano gud in taong magselos man ko. Eh? Nagsisilos ka, uy. Yang dagwang yan. Nagsisilos yan. Nagsisilos si mga kumari. Hey, kahilas ra ni mo nga. Ops, ma. Kalma lang ha, kalma lang, ma. Kalma. Pa, sakto na sad pa ha. Ayaw ko panungog diha pa. Dudong Jack, tinuod naman sinusulti ko Bakit niya yun isusulti kung hindi siya nagsisilos? Hoy, oplok. Uplo. Concern lang ko nimo. Kay ugangan kas akong anak. Kung maproblema ka, maapil sad ang akong anak. Maapil sad ko. Ngano gutaw magsilos man ko nimo? Unsay akong labot nimo? Kaya gani. Kaya gani wa kay labot, pero nang hihilabot ka sa akin. Nagbubuot ka sa aking pagmiminyo. Nangingintriga ka. Pues, dili ko manghilabot. Kung unsay imong dangatan sa umaabot, pekatan raw niya, teka. Be, left and right. Be. Salamat ma ha, nga nitambong yun ka. May ubos unya ka.
Di man ko gusto mahiubos ka na ako. Salamat, ma. Pero di ra ko magdugay ha. Kay padoong na ko gikabuhi nagtanaw anak nila. Okay, Rama. Ipahatod lang tika ni Jake. Ayaw na. Magtaksir ako. Ay, kumare. Akala natin hindi ka aatin. Ay, mabuti naman. Thank you sa pag-attend ng Sonia. Oh, ano nang sunya? Kumare na itawag ni mo sa kanya. Mag-asawa naman tayo. Magkumare ka na dyan, ha? Ay, hi, kumare. Ah, gwapa ng asawa ko, kumare ano? Oh, tingni mo ha, tingni. Enric, sadoy. Dili na ra kasi gikis na ako. Mahidiskid ko kadugayan ini. Ato na sad mo sa laing table pa. Dito na sa speakers. Ah, okay. Ang humot talaga ng asawa ko. Uy! Pasensya na, ma, ha? Be. Ukot. Okay ra. Ike, ato na ko. Kitingali. Be. Magsuka ko din eh. Be. Enric ba? Isa pa lang ga. Enric. Kalangas, sining mga tawhaan na. Teka, pag maabot man itini lang mga tingog. Nagbutang man tingali ni silang speaker, eh. Ha! Ipasoundproof ni na akong bay. Ipa-soundproof ma? Oh, Dili maayo ma, uy. Labi pa, niya tayo ng lugar, kung simba ko na sunog, di dayon ka ma-inform kay di man ka makadungog sa mga kisaw sa gawas. O kung manginahanglan sa kagtabang, way makadungog di mo sa gawas. onya. Kay naamang ko silingan nga tuyoon yun nga madungog ang ilang mga binastos. O saon man na. Sila si Papag Ivy? May lain pa ba kong silingan? Palitan natin kag earphones ma. Mamahawa unta na sila din, oy. At unta na sila layo mamuyo. Bayan man ang papa ma. Aw, kamo na lang ni Aiko. Palit mo yung bay ka ng layo din, eh. Onya, mabilin nagyapon ka din eh. Ay, bukuyog ko ninyo, oy. Parintahan na lang nato ning baya. Ha? Yan ang plano ninyo? Opa. Uy, mimingaw na dahil mi dito. Final na yung desisyon? Final na. Uy, panugon po doy. Dili dito maka-avail sa bagong ayuda sa barangay. Ha? Anong ayuda? Ako bing uncle si Cap. Og bago lang nasabutan nila sa council nga sugod next month, mangita silang mga pamilya nga maayong relasyon sa ugangan. Umagad, magkumare, kumpare, og nagtipon sa usa ka bay. Tagaan man og tag 10,000 each kada buwan. Ha? Final naman kanyang desisyon. Di ta ka-avail. Ay, istoryahan pa na mo, uy. Di pa to final. Akala natin final na. Hindi pa, uy. Sige lang. Ako nang i-discuss ni Jake. Bitaw, kay sayang sad kaayo. Imagine every month, do na kay 10K each. Kada ko lang rasya, ana. Pero langga, sabi ni mo kailangan man ka tipon og balay. Hindi naman tayo tipon Sayo na pa. Gubon gud ang division wall. Unya, mausa na niya nga tumbay. Then, ang koral, sayo na kay na ipausab. Susugot ka si Kumare Sunya? Dele gyud ko musugot. Pero ma, imagine ha, kung kada buwan makadawat ang kinki ma, kada usa nato. Dakor ka nagtabang, uy. Ngano? Nangapas mo bata? Ha? Wa na ba tayo pangkaon?
nga nahangol man mo anang ayuda sa barangay? Di man sa ingon ana, ma. Basta kay dili ko. Ngiga sa. Gusto naman gani kung mapalayo din ng dapita tungod anak nila. Unya, makigtipo na noon ko nila sa usa ka bahay. Aw, sige, di na lang. Padayo na lang ta sa original plan. Oh, Oh, ngayon na nawagin mo lang. si Ivy man. Tabaga lang. Hello? Ivy? Hello, Aiko. Nakaroon sa office ni Uncle Barangay Kapitan. Hmm? Karon lang dito abot ang balita. Matagan og 1 million ang pamilya nga maghiusa ang mga in-law sud sa usa ka bahay. Oh. From the office of the mayor ang balita. 1 million from the office of the mayor? Oy, o sama ng 1 million sa office of the mayor. Aside sa tag 10K each nga gikan sa barangay, muhatag ang office of the mayor og 1 million to the chosen family. Unsa? Uyawag. Pero, di man ta ka-avail ini. O unsay dili, ha? Nga naman. Kunta ko na ko ron ang akong panday. Ipagguba dayon nato ning division war sa atong mga bay aron mausa na ta. Wow! Hindi nakin inakala kinida nga mangyari nga. Usa na lang ang ating pupuyan. Tungod nis 1 million, pre. Iba na yun ang kwarta, no? Aw, syempre. Dali ang pagtrabaho, no? Human din sa sud, ang koral na sarang atong ipausab. O hinaot, nga sama sa bahay nga atong gipausab o gipaayo para mausa ta. Kita sa unta magkahiusa o magkasinabot na. Dapat gyud. Kay mao man ibasihan ka tagaan ta sa reward. So, kumare. Friends na tayo, ha? Oy, ngano, kaaway di ay ta? Usahay, kaaway tayo eh. Oh, wa ni mag-away. Sa giingon na ni Jake, magkasinabtanay na ta. Labi na mong duha. Aw, wa man ko'y problema. Basta, di lang ko unahan. So magbantay na yun sa itong mga lihok ha. O mga sinultihan. Nagbabantay naman ako perme eh. Baya. Oo. Ano na naman yan, kumare? Mura ka man gud og corrects imong gisulti. Correct naman talaga ako ah. Ginagawa mo lang perme nga wrong. Masyado kang bitter. Wala kang kalipay. Tarong akong sulti, ha? Oo. Please, kalma lang ta. Di ta pada sa gibati. Timan ang 1 million. Ang 1 million! Langga nagkurog manggod akong kamot. Eh? Tingalig mausik lang ang tubig ba? Aw, suwayi lang ko lang ga. Bebe, ako be. Da, kaligo ka lagi. Walang uwaw ka talaga. Sige. Suwayig dasmag. Sige. Ayong pag-away. Langga, kalma lang. Anong kalma ha? Hindi ito ba na nagkalma lang ga? Walang uwaw talaga ng babaeng ito. Ikaw ang way uwaw do. Imong asawa naglain ang lawas. Imong himuong maid, ha? Pa-disguise nga paraig. Pweh! Nasusuya ka lang. Naiibog ka lang sa amin. Hoy! Gano guntong masuya ko? Masuya ko nga himuong maid. Hoy, hindi ko hinihimong maid ang asawa ko. Himo di mong maid. Hindi! Himo di mong maid. Hindi! Hilo mo! Nausa na mong duha? Sige mo mag-away. Mura mahinog ka mo'y magtiayon? Mingolay kayo ta. May nahitabo ba samtang wa mi? Ivy? Oh. Nga na rin duha. Ay, inganin ni. Nag-away na sad sila. Naluoy lang ko ining Ivy. Kay gihilantan. Pero gisikihan gyapon sugo ining senyorito din he. Hindi naman ako alam nga naglain ang iyang lawas eh. Unsay hindi alam ha? Unsay hindi alam.
nga nagkuruga din kabut anak gadina nga nag-ipis og tubig. Init kaayo na ako nang hikap. Hindi nimo alam sa imong kagaral. Nakinom nagtambal, Ivy? Nakainom naman. Gipainom ako ni Langga. Oh, nakadungog kayo? Pinainom na kinang tambal ang langga ko. Oo, kay gisigihan tamang kag yaw-yaw. Kay wa ramang kay pake. Ay, pa, atiman na sa di mong asawa, uy. Nag-atiman sa bayanan nimo. Uy, tipa. Inatabangan man ko ninyo, oy. Wala namang nakakasabot sa akin dito. Langga, nakasabot naman ko nimo. Maraming thank you, Langga. Ikaw lang talaga ang nakasabot sa akin. Ops. Nangaon ta pa. Behave. Okay, mamaya na lang, Langga, ha? Lain pa man akong lawas, Langga. Mawa ralagi yan. Tanawa na nagkaanguli mo, Enrico. Bisan naglain ang lawas sa asawa, mabugos gyud. Nasusuya ka lang. Hangul. Naluoy lang kus imong asawa, tiguang hangul. Sobra ka na, ha? Oo, saon man ko nimo ha. Saon ko nimo. Ha? Langga, hilom na. Hilom na ba? Pasensya na gyud mo. Di manggug ko kaantos magtanaw. Bisan di ko ganahan anang Ivy, pero di gyud nako kapungdan nga maluoy. Nasugamak gyud tahon siya anang Ay, pasensya na gyud ay ko. Ibo man gyud ang amahan. Okay, Rama. Kasabot raman ko. Tinuod man sa di mong tanang gisulti. Ay, salamat nga nakasabot ka. Pero ayaw lang pala bihima. Luoy siya si Papa. Ay, luoy ko taon. Ha? Luoy ko. Wa gyud ka makakita nga nag-inartistara ng imong ugangan. Nahiubos ko no, hay. Pwe! Ma, Sorry. Sorry ay ko, sorry. Why problema, ma? Ay, ambot sa bitawan ng IB, oy. Wa man ko magdahon nga ingon ana baday na siya. Pwede ra di ang daog-daogon. grabe lang yun yung pagkasama tungod sa hitabo. Iya yung gitreasure pag-ayo ang yung second life. Kaya kung nga patutuod sawa ni Papa ang bala, maigo magid siya. Si Papa gidi ay ang yang kapalaran. Tulong! He! Tawagin niyo si Langga! Tawagin niyo! Langga! Ginoo, hala, kalos pa Tawagin na. ko siya! Tawagin ninyo! Tawagin! Oh, nagkurot si Papa oh. Ati man na niyo. At sa nga sa Ivy aron mahilong na sa kama. Magkuha ko tubig pa. Kayo lang. Ikaw na itanaw ining Enrico Jack. Ako na atiman ni Ivy. Langga? Nibalik na ang colors imo nga Bill Ivy. Ganina, perting lus para ana. O, nya ikaw pa, okay na ka? Oo. Salamat sa inyo, ha? Sige. Biyaan mo na mo, Pa, Ivy. Oh, Good night sa inyo. Pre ha. Pre, tingali baya ha. Nag-remind lang si Mama pa. Behave. O lagi. Ay, Langga. Ikaw yung nag-alis na ako kanina? si Dodong Jake. Ha? Nagkurog na kasi ako, Langga. Gininervyos na talaga ako. Akala kasi naki na unsa ka na. Hindi ko talaga madawat nga mawawala ka sa akin. Si Jake. Eh, Iya kong kialsa. Ay, salamat. Naluto na gyud ang lugaw. Mauni akong ipakaon ni Ivy inig na taniya. Good morning, kumare. Uy. Okay na ka? Sigurado ka? Medyo luya pagamay, pero fights na. Nagluto ka? Tabangan ka. Ay, itlog na lang ang tuwang. Ako ra ini. Lingkod diha. Aw, sukaran sa ikaw lugaw ha. Maupag gyud pagkalutoan. Feel na ko ba? Imo kong anak.
Mas caring pa kaysa tinuod na kong mama. Akong gichat gahapon ng gilantan ko. Giingnan raman ko. Pati man sa imong bana. Uy, mao ba? Heh, lahi sabdi ay siyang pagkainahan no. Ako, bisan dili tinuod na akong anak. Ako gyud ang atimanon. Sayang lang yun nga. Wa ko mahimo ni mong umagad, no? Pero okay ra. Kumari naman sadta. Og imong gihapon kong giatiman nga mura sa imong anak. Swerte na gihapon ko. Nahala, sige. Lingkod na, kay magsukad kog lugaw. Love! Palihog sa tanaw ining washing machine, be. Kay hapit na ni. Waswasin niya ni. Tibok si Mana, manager sa opisina. Inigabot sa weekend, assistant labandero sa asawa. This is Binyo life. Ano sa may pasabot ana? Ni angal na ka? Wow, uy! Angal gutaon, banar guta. Ano? Sige na, ikaw na waswas anak kay tabangan pa na ako si mama sa kusina. Sige, love. Iki-assist ni Mama dito ha, kay di pa man to pwede si Ivy. Mabugat niya to. Maubitaw. Ikaw na bahala dyan, love. Kapuutan, gid, oy. Nalag ka. Pahuway raw ta ka, aron maulian dayon. Salamat sa imong concern, ha. Oh, siyempre. Sakop ang kas pamilya. Perfect husband gid ay ka sa. Kaswerte gid ni Aiko. Ivy. Suod na dito. Pahuway dito, aron. Maulian na ka dayon. Tawgon ra ka kung mag-lunch na. Happy naman gihapon ko bisan dili ikaw kong kapalanan. Eh, makakita naman gihapon ko nimo kada adlaw. Okay na kaayo ko ana. Oh. Aron. Maulian na ka dayon. Tawgon ra ka kung mag-lunch na. Happy naman gihapon ko bisan dili ikaw kong kapalanan. Eh, makakita naman gihapon ko nimo kada adlaw. Okay na kaayo ko ana. Oh. Ayaw lang na pagsabot ha. Nisultira ko nimo. Pero, wag ko planong mangitagubot ha. O, usa pa, nakakumpit na sad ko ni Enrico. Wa sa ko'y plano nga magbinuang niya. Og labaw na nga, wa ko'y plano nga manghasol niyo ni Aiko. Sige, musuod na ko. Nasyak man ko. May na lang. Makakita na gihapon ko nimo kada adlaw. Delikado rita. Dili angay mo kumpiyansa. Mostly nakanindot sa weekend, no? Magkatapok ang tibok pamilya. Unya, magkadungan sa pagpangaon. Talaga, gyud. Bilibag yun na ko ni mo, Ivy, ay. Mura lagwa maglain na ang imong lawas. Wa jud ka magluya. Happy man ko. Kasi may nagmahal magod. Kaya ingana madaling maayo sa sakit. Maong yun. Sa ato, kung ako onya'y masakit, dugay ko maayo kay way nagmahal na ako. Ganon nga mahitamo sa iyo. Simba ko sad pa, uy. Joke lang yun. Sorry, kumare. Okay lang. Pasalamat ka, wa ko gisapot karon. Huwag ka na lang sagol magsapot-sapot dyan. Kung walay magpabadlong, di man ko saputon, God. Sige. Di na ako magpababadlong. Muragit sila magkaayon, no? Love. Naibaw ko unsay mong isulti. Unsa man be? About the Ivy. Istoryahan niya si Papa. Kay istoryahan sa ko ni Mama. Unaware lang yun silang duha ang ilang away-away. Kay naanad naman sila. Laki, di naman good appropriate karon nga naan na si Ivy. Di good malikayan nga makaigong si Ato. I-address dayon ni nato kay mahimo na unya ni problema sa umaabot. Maugyot, magselos na unya si Ivy ni Mama. Malalagig magselos lang. Ang kuyaw, kung mubalhin sa lain ang iyang pagtagad. Oh, Ang akong ipasabot ba? Of course. Wa matamangan doy ano. Pero kung di matiman dayon, daghan kayong posibilidad na dili maayo. istoryahan ako si Papa Ugma. Istoryahon sa nako si Mama.
Unsa may atong istoryahan? Nginong kinahanglan nga kitaraman yung duha? Bahin ni ninyo ni Papa Enrico, ma. Ha? Unsa may bahin na mong Enrico? Uyawan man sad tani mo. Ngano di ay? Unsa di ay bahin na mo? Nagduda ka na mo? Oy pag sure oy. Makalma lang, good. Defensive man sa kayo ka. Ang lain man paminahon imong pagkasulti. Mura magdunay ipasabot. Kalma lang lagi, ma. Wa mo guna ipasabot, good. Paminawas ako. Sige. Kalma. Be, unsa man na? Nganong kita naman? Asan ko sila si Jake ug yung mama? Naato sila doon nga paryente sa papa ni Jake. Sumama na lang unta kanila, anak. Nangistorbo ka pa sa amin nilangga. Oh, lain na sad nimo pa, oy. Anak ko nimo. Stepmother na ko si Ivy. Anak na ko ninyo. Pamilya ta. Dito walang go. Pero menyo na rin naman itong babaeng muhir na ito, ah. Dapat, naunta siya dito kasama nila kasi pamilya naman sad sila. Kanahan man kumukuyog ninyo. Panagsarabaya ni pa. Bitaw lang ga. Sige na lang, uy. Hindi na lang ako makiglalis sa inyo. Okay, langga. Nga, huhungitan ka. Langga, ayaw na lang kunged. Naabya si ay ko. Okay ro unta kun kita lang duha. Bitaw pa. Ikaw gyud pa? Pa-show sa kaayo ka. Gusto ko lang naman ipakita sa tibuok mundo kung unsa kalaki ang aking pagmamahal eh. Langga, ayaw na nagod na ang uban. Ang importante nga ako mismo ni Bao ano. Mauna. Pero iba man gud ang paminaw ko eh. Para bang ikauuwaw mo ako lang no? Na, mauna ni Ron. Lainon lagi pagsabot. Langga, ayaw gud ana. Mu-walk out ang yung mga tao din eh. Makasabad na sa Tag-East Restaurant. Di lagi na mahitabo oy. Open-minded na kayo nun ang mga tao. Wala na silang pakinato. Sige na lang ka. Sige na. Open your mouth. Langga. Sige na. Mangluluod man ako sa iyo to. Sige na lang, uy. Unsay nangyari nila? Giluod ni mo pa. Nawala gilangga. Namarog ng mga tao. Langga, nang-walk out na. Di mang good ka mo patuo pa. Kasalanan natin. Paayo. Oh, Kasabot ra ka sa akong gipasabot, ma. ay. Maglikay lang ta, ma. Paningkamutan ako. Thank you, ma. Paningkamutan ra ha. Buhat na, yun, ma. Ay paningkamutan ra gyud. Kay di ra bag yun na matag-an kanus amot to karang katok anang imong ubangan. Istoryahan sa noong tong ay ko si Papa Enrico. O kita sa unyay mula ka kuyog ni Ivy. Ha? Kasabot ka pa? Di kayo masyado. Pa, nakabantay ka tingali sa gisulti ni Ivy nga mas mura mo ug magtiayon ni Mama Sonia, wa ba? Pero may naman na niya yan sinusulti na. Unsa? Hala, di to first time gahapon? Hindi. Kung mauna, maalarma na gida ita ini. Ha? Bakit man kuno? Nagselos na siya ninyo pa. Ha? Kung mauna, lihok na dayon. Ayaw maabutan nga mo dako ang iyang pagselos. Magkagumpa ni sa atong pamilya. Model family pa yata. Naka 1 million ra bata ato. Oo nga. Maugani nga paningkamuti gyud nga dili na mo mag-away ni Mama Sonia. Paningkamuti nga ma-friends na gyud mo. Ayaw na pakig-away niya pa. I-offer na lang ni para ni Ivy. Siya gyud ang hunahuna pa kay imo siyang asawa. Okay na. Promise. Mas maayo nga anhir akos gawas kanunay. Para makalikay ni Enrico. Doon na nasad na ko'y makita nga akong masaway. Ha? Lisod na. Bare? Oh, pre.
Unsa man na? Trash bag. Para din hini mo ilalagay ang sinilhig mong mga basura. Oh, Sige pre. Salamat ha. Ibutang lang na diha. tatabangan lang ti kamari. Ha? Uy, ayaw. Naunsa. So dito. Ang imong asawa ang tabangi dito. Kung unsa may iyang gibuhat. Hindi man siya magpapa-disturbo sa akin. Kung kay nagtutok-tek man siya. Tuktek? Oh, Ay, tutuktik. Mao ba? Pero, gamay raman ning trabaho, apri. Wara ko magkinahanglan og tabang. gipaningot kamari. May limpyo akong labakara dito. Ani? Oo. Uy, ayaw. Ayaw na pagtagad, pre. Sige, na sud na dito. Sige na. Mare, nasuko ka pa rin sa akin? Ha? Awa na, uy. Dali ramasag kong maulian. Masuko ko anang higayon na, pero mawa raman sa dayon. Nakaila na bitaw ka sa akong batasan. Oo nga. Kilala na kaayutik ka. Kaya ayaw ko nang maging permi tayong mag-away. Kung pwede, uunagin na natin ang lagi nating away. Hindi nindo tingnan eh. Maubitaw. So, friends na tayo, Mariha? Mauna bitaw na. Pamilya na ganita. Wala nang away, ha? Paning kamutan, kutob sa mahimo. Friends? Labaw pas friends, oy. Pamilya gyud. Pwede na pahag. Pamilya naman tayo. Pahag na. Okay, sige. Doron. Igo ka gyud ining silhig. So, ayan guys, no? Naging, hay naku guys, ang ilang mga inahan, amahan, puro away yun kayo. So, matod pa nila na ang the more you hate, the more you love. So, lindot siya paminahon guys sa drama, no? Kung sa kayo sunod na mahitabo ning atong drama, munang make sure guys, sabihin sa mga new listener or new watchers, make sure po na nakasubscribe mo sa itong channel para every time na natin i-upload, matagaan mo notification na gikan sa amo. And hit the bell. Ayan, kung asa ang bell diri ba or gito, the right side. Please hit the bell para every time na natin upload, matagaan mo notification na gikan sa tua. And sa mga gusto magpa-shoutout, just comment down below. Ayaw lang gito sa ato ang premiere. Tungod kay usahay ra ako nag-attend. So busy po ko guys, inang daghan pa ko hikayon. So mo to na di ako nag-attend og premiere. So unsa man yung ipang comment gito, di na ako mabasa. So gito na lang sa comment down below para mabasa na ako na inig intro sa to ang uban pa mga sugilanon, yan, mga dramas. And puhon guys, nagpalit ko og kanang V8 microdenser mic para na pati mga effects pero wa pa ko ka-set up tungod kay malas kayo. Imbes niabot na nga to ang V8 microdenser mic, naguba ang ato ang speaker. So unsa pagana to guys kung wala tay speaker. So matong malas kaayo no, pero ako to'y paayo itong speaker. Moon among speaker pero dili matuplok ang mode. O kailangan to tuplokan ang mode para mo connect ang Bluetooth. Kay Bluetooth man to. So mo to na as of now wa patay mga effects. Malami na to pa sa uban nga. Laay, tungod kay effects mo to nasunod pohon, buti na natog effects. Pero sa as of now, ipaayos sa to na pa ang speaker. Kay naguba siya guys, gituplok og bata. Pag umangko na mo guys na, bata pa man gyud, grabe ka, kulis-tulis kayo. So, tuplok ito. Naguba na ng speaker. O niya, ang speaker pa yun, dili pa yun ako, dili pa yun ako, Ako pa yun iksoon. Kaya dito, kung makamati, manggigani. Pero kaya dito, don't worry po, kaya paayon na mo. Wala man siya totally na damage. Ang katurayahang mode, dili ma-on. Kaya dapat may pag-on mo sa Bluetooth, inay mo siga. Kato siya guys, wani siga, ambot nga no, basit ponder, or ambot. So, mo to amo ipayo dito, kay Kuya Dave. Ako tip ayo para tayo mga effects na. Okay, time check guys. Hapit na po paniod to. Ako dali ra kayong oras guys. Ambot. So dali ra kayong oras. Tinato ang weather. Noon, dili pa kayo siya totally nga sakit ang init. Dili pa kayo totally sakit ang init. Kay nilandong siya guys. So salamat sa Ginoo kay nilandong. Pero kanya alas 12 ani. alas 3, alas 4, pagkasakitan naman sa init. Kakuan ka ng bura kag gipaso.
Maski nasa kwarto guys, ang ako mga kwadire, mga daily routine, night routine, or whatsoever ng mga liquids, iniinit. So, nabay uban ng mga products guys, na dili pwede mainit tungod kay madaot. So, ang ako mga products diri, mga beauty products, mainitan. So, matingan na lang kapag gamit ni mo init. Kainit kay diri guys. Maski pag concrete yung balay ng init kaya po, maski pag ni ceiling fan. Karon gipatay na akong ceiling fan kay dili pa siya totally init kay nilandong diri Unta na ingan nino hantud unya landong lang. Kay para di kay sakit ang init. And maintain na po ko diri most of the time na ako diri sa kwarto kay mag-unsa po ko sa gawas. Iugan sa gawas kay init. So diri di mas kung init sa gawas, kung init diri mas init sa gawas, kung ano diri na lang ko kana may ceiling fan makapahangin dira. And motong ang akong daily routine diri Okay guys, balik na sa tong drama nga mga pamilyang Kalandrakas. Okay, so the first part guys is the first part is gikasal na gid si Ivy ug ang amahon ni girl. So unsa kay sudo bay tabo? Gano kang gipakasal ni Ivy tungod lagi kay matud pa niya guys nga utang niya ihang life tungod kay katong paggira-gira guys. Naaman si kuan papa ni girl, so mo to nga utang nga iyang kuan kay kung wala siya nakuan siya mami pusilan iyara to palusot para makita niya maintain si boy, di ba? Nya matud palagi guys, kuyo kay ni guys kung tinuod man kay naiingani ganing ang isa ka balay kung magkahiusa ang magkuan na 1 million kung nga naman gani ako na lang iusa mong balay sa akong balay sa kuison kitapad raman iusa para magkaroon po ng 1 million unta na all. Unsa na sana unta na tinuod para magka 1 million to guys. Dali ra mo din magka 1 million. Magkiusa ra mo tanan magka pamilya magka 1 million na ka. Kung ina na magani tinuod. So dali ra kay 1 million. Kaya ang balay sa kuison guys, nara diri sa likod. Gupon na wala may koral. Dapat koralon kay limit man. Pero ayun ang kuison naman ni. So nigsona ko kumaon magani. Iusa na lang na mo maski pag ang portahan para magkaroon po may 1 million. Pero unsaon taman na drama raman diri araman madungog na to na sa pamilyang Kalandrakas na kung magkahiusa makadawat og 10,000. So aside sa 10,000 na po'y 1 million. Unta na all sana all no makadawat nga na. Pero gituyo rapod na ni Ivy kay para makita niya maintain si boy. Parang pangutana tinuod jud pa ka na makadawat sila 1 million og 10,000. Kay basin tama na istorya hay girl ito. So man no, and sa laing bahin guys kay kaning ugangan ni girl ugangan ni boy puros awayon. Unya unsa man nila pagkasinabot ana sa usa ka balay nga puros man sila awayon. Kay ang babae di magpapildi, ang lalaki po di po magpaubos. Ay sus, magkasinabot jud sila ana, magkasinabot kayon sige ra sila away no. And wala may guys na naminyo na dyan guys ang papa ni Ivy mo to si papa ni girl na si pa ito nagkuan niya ayan namin yun si Ivy mo to nakaangay kay boy nagatuloy po to niya para makita niya maintain o diba manilisod kayo sa pamilya guys kung naingan na babae no. Iya pa yung habol-habol ng isa katao ang kabalog minyo na nakasettle down na iya pa yung habol-habulon pangitag laing lalaki kitaghan ka din nasa imong ka workmate imong katrabaho ba, imong kasugata, imong ka schoolmate, daghan kayo, silingan ba karon. Pero kana pa jud minyo, lisod na kay na, makagubot pa nung kaglaing pamilya. Diba? Kuya kay di nga drama guys. No? Kung tinuod gani na ingani in real life, lisod kay ni ngani. So do kay gubot. Kay piminti away, selos, warsyak, whatsoever din Ito guys. Di na talaga istorya guys, dagan-dagang salamat sa mga namati ni atong drama nga pamilyang Kalandrakas and sa pagpamati ni atong drama nga sa pagpamati ni atong pa-intro, pa-outro and atong pa-reaction video. Again, make sure po na nakasubscribe mo para every time na natin i-upload matagaan mo notification na gikan sa mo. And hit the bell para every time na natin i-upload matagaan mo. And sa gusto magpa-shoutout, just comment down below para ato nang mabasa inig pa-intro sa laing sugilano ning atong mga dramas. So after this drama nga pamilyang Kalandrakas mo sunod ang atong drama nga mga kalag nga bunguton. Unsa kay sunod na mahitabo ang mga kalag nga bunguton guys no? Manan yung atangan after this drama. So as of now, goodbye po and God bless.